Laki sa gatas, Milo. Tenenenen, tenenenen. Laki sa gatas, Milo. Tenenenen, tenenenen. Siya ni Dimse na nakapurok uno na nagguwapo. Naimbaga ni inang ko. Iso kay kayatnak ni Cheryl ko. Paso ni Inang mo, Dimse! Nyama ito yung abiyagan. Kanayon lang brand outen. Sino man nga tanti nang patay ti sweet ti kuryente na ya. Maambak lang no sino ti nagpatay. Ipabarangay ko isuna. Oray din no ti pakadantano ng may. Nay, abin na sa rukod kon. Mapugpukaw sa amit tan. Ito'y ko lang nga indiso aja eh. Bago ang nagtugaw. Awan mo ten. Hindi nakan. Apa yan? Nagatoy ka maggayam sa rukod ko. Ako na, lo, imbati na kaon. Nay, niya nga tati orasin. Pumudpudot sa amit tan. Ay, mabisina ko. Alas 10 mit gaya man. Mabalin agawi dan. Baka agur uray ay konduktor di balayan. Laki sa gatas, Milo. Tenenenen, tenenenen. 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 Nay, apa yan? Daratuyak magtay. Tinagayam ti papanakom. Nalipatak mo tay. Ay, ang mukaw. Mapanak la di sentron tapa nagbasketball. Laki sa gatas, Milo. Tenenenen, tenenenen. Ayun, gaya mo yaw. Awan mo bolak nga gamitan ko. Kasi na gardag basketball na awan bolak. Yan. Bentong! Bentong! Sila tagiyab kanya ka. Bentong! Bentong! Tansa talaga. Balin sa mo tato yan. Bentog! Bentog! Apunay na yan, nagtuling ka na yan. Ah, arata ka maggayam. Nya, apay nga iyaban nak. Nagtuling ka ko nak. Apay tulong ako. Pag-alakar tito ka. Bakit kita nakar nagliw-liw tayo. Nagalas ka lang ang ruday, nagtuling ka pa'y. Hoy! Manjak nga nagalas ha. Tulong ak lang. So ato na ay bola. Tuling ka. Ayos. Kada bola kon. Mabali na kag basketballan. Bentong, dribbling the ball.
Bentong, pass the ball. Bentong, shoot the ball. Ball is the goal. Mamay-maya talaga no, Radyak basketball court. Pakinggan mo ang aking pukaw sa sirok ng rangtay. Hello? Hello? Ayos, mabalinay. Mabalag saon, tamangda, amin na kahit kunin baga. Naimbag na law kanyayom amin na kabaranggayak, barangay, tweet. Nagmayatin na tegsaon, di ka barbarok na microphone. Maminsan pa man. Siya ni Dimse na nakapurok uno na nagguwapo. Naimbaga ni inang ko. Iso kay kayatnak ni Cheryl ko. Paso ni inang mo, Dimse! Ukis sa bam. Madipasaw ni inang ko. Talaga lang nagwapwak. So, pa'y sinuman ni Cheryl? Ni Cheryl ay napintas na nobyak. Umalis ka man lang ito yan. Baka mapalapal ko kinya mais magol ko. Inggit ka lang. Ang gamit ko yung ballpen mo.